Gianunsyo ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga magpadayon na ang face-to-face classes sa tanang tunghaan sa Cebu City sugod karong adlaw nga nahunong sukad pa pag-igo sa linog hangtod sa bagyong Tino. Apan duna pay pipila ka mga eskwelahan dinhi sa syudad nga gihimo isip evacuation center sa mga apektadong pamilya sa bagyo. Lakip na niini ang Bacayan Elementary School diin tanang 23 ka mga lawak ang gigamit sa kapin 700 ka mga individual. Asoy sa kapitan sa maong barangay, Janalyn Layson, nga iyang gihangyo ang mayor nga ma-extend hangtod sa November 20 ang pagpuyo sa mga evacuees hangtod nga makatukod sila og temporary shelter alang sa mga residente sa bakanteng lote luyo sa barangay hall. Pahimo mi memo o gipirmahan ni mayor nga until November 20. Igo-igura sad nga mahuman-human na namo ang kini among himuon nga temporary shelter para nila. Kuno na siya tent kadako nga tagaan sila tent kada usa. Dili na balay, dili na pwede balayan kay ang among plano ini diri sa luyo namo expansion sa building sa 1,900 plus nga individuals digid pasigo kay 500 square meters ra jud na. Gamay ra kay na. Apan dugang sa mga officers sa Bacayan Elementary School nga magpadayon ang national exam sa mga grade 4 students karong Biyernes. Gani panawagan sab nila sa DepEd nga kun mamahimo matukuran sila og temporary learning spaces aron maakomodar ang gidaghanon sa ilang mga tinun-an. Mo na ni hangyo sad mi sa mga evacuees nga mogamit sa mi tomorrow o Friday. Tulo ka room sa amo ang gihangyo nila nga dapli lang sang mga butang. Magkuan lang mi og 20 ka armchair sa sutunga. Superintendent ramang ginamang giagad. Kay sila man jud may kanana sa taas. Kami diri igor gyud may ma-execute kung sa ilang mga order ba. Actually karon ta gani mi magsugod klase nga gusto niya nga ipa-inform ang kapitan nga gahapon unta ba ang mag-decampment sila. Ito na ako nga nagsud mamoy mahawa din ora mismo. Classroom additional. Oo, mo ang top priority unta nga. Classroom na mo kay lacking jud mi. Dala ang iyang tulo ka buwan nga masuso, mihangyo si Jillian Aktoy nga matagaan og dugang panahon nga magpuyo sa tunghaan, ilabi na nga nagkasakit na ang kadaghanan sa mga bata sa evacuation. Mas better jud nga nami diri kay pareha ni na mga bata gipang sakit manggod nga ang uban nga nag-evacuate na mag-smoke, so possible nga maaswan sila. May ta masugot ang DepEd kay kung arami dira like napa may coming nga low pressures then mag-tent raman, so possible nga maapektuhan gyapon mi diha. Mas better gyud if naunta mi bisag ngani transfer jud mi dira kay wala may choice. Kung mangita sa kakaabangan lisod kay wala tay financially kaabang. Asoy sab sa barangay health worker nga si Normita nga duna sila'y igong tambal alang sa mga dunay gipamati nga mga evacuees. As BHW sa among staff sad, sa among nurse, midwife, among doktor, sad jud may magkuwang kay. Nakaibaw mi nga nagipanghilantan sa mga classroom. Suruyon jud na among kuwaon ang names, edad sa bata. Tagaan jud ayon na magtambal. Nya ang katusang mga naay nga samad, amo sa jud silang gipaadtog health center aron lang jud matagaan sa tetanus, mga inana bitaw, madresingan sad ang samad. Kasagaran jud diri ma'am hilanat ubos sipon. Nagkanayon si Kapitan Janalyn nga tungod sa kakuwang sa resources sa barangay, karon nagsalig na lang ang mga residente sa mga private organizations alang sa ilang pagkaon. Gani nanawagan siya sa uban pang mga LGU nga mutabang sa ilang barangay. Itong panawagan kung kinsa man ang mga malumong kasing-kasing nga mga LGUs mutabang sa barangay Bacayan, willing ra jud mi gikan sa ilahang pagkaon, personal nga panginhanglanon, limited ra jud ato resources. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.